Duha ka mga lalaking nag-inom sulod sa sementeryo atol sa Kalag-Kalag sa Villanueva, Misamis Oriental gidakop sa otoridad. Samtang kalag-kalag sa Northern Mindanao nahimong malinawon sumala sa kapulisan. Ano yung report? Naundang ang kalingawan sa duha ka mga lalaki sa Villanueva, Misamis Oriental. Diyang gidakop kini sa kapulisan human nag-inom sulod sa sementeryo atol sa Kalag-Kalag. Ang mga dinakpan gilang sina Glenn Aying, 39 anyos, ug Kim Aying, 30 anyos. Nakuha pa sa ilang posisyon ang duha ka mga dagkong botilya sa ilim ng makahubog. Ang ato ang kapulisan na gibadlong nila apan kini silang duha nagpakita og arugante nga pamatasan og midili sa maong pagbadlong. Apan sa kinatibuk-an sa Police Regional Office 10, nahimong malinawon ang pag-obserba karong tuiga sa Kalag-Kalag. Sa ilang tala, miabot ngadto sa sobra 40,000 ka mga tawo ang misulod sa mga sementeryo niadtong Nobyembre 1. Walay nataho nga major incident nga nakahatod og risko sa seguridad sa katawhan. Ang ato ang assessment it is generally peaceful and orderly tungod kana sa kooperasyon nga gihatag sa ato ang katawhan labaw na sa ilahang pagtuman sa mga gabayan nga gipatuman sa ato ang kapulisan ug sa nagkalain-lain nga mga local government unit. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.